Midaog ng mga barangay officials dili makalingkod og mga adlaw kung wa kini makafile sa ilang statement of contributions and expenditures. Mga hulagway sa mga binilang na nakagawa sa prisuhan sa Tacloban gipakatap sa kapulisan sa pampublikong lugar. Mga barangay officials sa Pulang Bato dugay nang mireport sa PDEA o kapulisan sa drug den sa ilang barangay. Mga opisyal mireklamo nga way aksyon ang mga tinugyanan samtang ang mga nadakpan kaniadto gipangbuhian. Napu kalibo ka mga pambok ihatag ngadto sa mga mananagat kansang panginabuhi naguba tungod sa bagyong Yolanda. Sa prangkang pagkaistorya, ang kahimtang karon sa Balapaskwa tuban sa bagyong Yolanda. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug soban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, aron daling makitaan sa publiko ang mga pugante gikan sa Tacloban City Jail ug Leyte Provincial Jail, gisugid sa kapulisan ang mga mall sa dakbayan sa Sugbo ug gipangatagan og kopya sa mga hulagway. Dulaan sa 200 ka mga piniriso ang kasamtangang gipangita pa karon sa kapulisan. Julie Tainar, sugin nimi. Kaganihang buntag ipakatap sa Cebu City Intelligence Branch kining mga hulagway sa dulaan 200 ka mga nakaiskapo gikan sa Tacloban City Jail ug Leyte Provincial Jail. Unang gibisita sa kapulisan ang Metro Gaisano, diin formal nga gi-turn over ni Police Chief Inspector Romeo Santander ngadto sa security head sa maong mall ang mga hulagway sa mga pugante. Sunod nga gihatagan ang security sa Robinson Cybergate. Gimanduan ni Santander ang security officers nga ibutang kini sa dapit sa mall nga daling makitaan sa mga tao. Coming from RD7 and then as well as BGMT ma'am in securing all the photos para at least lang ma-aware ang mga public, ang publiko, tapos matabangan po mi sa pangita po sa mga escapees. Ang maulakang lakip sa ipatuman sa Cebu City Police Office nga Oplan Bantay Cebu City sa posibleng pagsaka sa krimen nunod sa bagyong Yolanda. The Oplan Bantay Cebu City and then siguro man pas approaching na ang Christmas and then other season holidays, so we need to be vigilant always. Tanang dagkong tindahan sa Sugbo ang ipangatagan sa maong mga hulagway. Kini dako ini tabang sa mga operation o para sa kayo man sa tanan. Julie Tainar, News 5. American National dapalgang nadugta na sud sa iyang giabangang apartment. Samtang drug pusher nga kusinero, gisiko po man natigayon ang buy-bust operation. Og sa laing police report, 2 ka trabahante sa tindahan og soft drinks, gipamusil sa 2 ka tulisan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Napalgang patay sud sa iyang apartment sa Barig Kaputhaw ang American National nga si William Buckman, 53 anyos, taga California. Natimahuan sa iya mga silingan ang bahogikan sa kwarto sa biktima hinung dandaling gitawag ang mga pulis. Nasuta sa mga sakop sa scene of the crime operatives kung soko nga anana sa state of decomposition ang lawas sa biktima. Matod sa homicide section nga katapusang nakit ang buhi ang biktima, turo na kaadlaw ang nakalabay ug awahing kuyog niini o sa kabayot. Gawas sa nakuhang passport, nakit-an sab sa kwarto sa namatay kining mga resita sa antibiotic. Gipaabot pa sa kapulisan ang resulta sa autopsy. Kadang kita tanong sa kining autopsy result. Kadang kita sa autopsy pada Sa Barangay Kaputhaw gihapon, nasikop sa buy-bust operation sa Cebu City Intelligence Branch ang notadong tigpayuhot og gidadaling droga sa Barangay Kaputhaw, Dakbayan sa Subo. Nga si Crisanto Paspasin o sa kusinero o karinderya sa mong dapit. Sudso sa kasimban ng gipaubo sa surveillance at suspect, human nakadawat o reklamo ang kapulisan, kalabot sa illegal nga binuhatan. Kihulagway nga level 3 drug pusher si Papasin, diin makadispose kinig 3,000 pesos nga balor sa drogas matag simana.
matod sa dinakpan nga magkuhaan siya og droga sa Barangay Dulo Fatima. 16 ka magagmayng pakete sa gituhang shabu ug kwarta ang nakuha gikan kaniya. Nadakpan na kaniadto si Papasin sa Frente Police tungod gihapon sa drogas niadtong 2008. Dini mo? Pwede mo, di lang ako masoyan. Kuan na, kini ka mga certain boy, hindi na maligya diha. So, kuan sa ang nasilingan na nawag rin na maligya diha. So, deserve na mo niya, monitor within a week before they conducted a live operation. Naukay ang mga residente sa Villa Gonzalo 2, Barangay Tejero kagabi, dihang nakadungog sila kusog nga buto sa armas defense. Nasuta, ganaygo silang Hilario Pangkig og Dexter Calatero nga matrabahante sa usa ka tindahan og soft drinks. Bugakhang ang bituang gigamit nga armas sa matulisan base sa samad pinusilan sa biktima. Huwag pang gigukod ang mga wa mailing kriminal sa mga barangay tanod ug kapulisan apan wa na kini maabti. Dunay CCTV camera ang compound, apan wa nakuha niini ang mismong pagpamusil. Na-recover sa mga taga-barangay ang bag sa gituang biktima sa pagpanulis, din dunay identification card sa usa ka Faircrescio Heriosa. Tagbo sila diri kay abi nananaw ra sila ba? Kay pag taod kay na may nadunggan mo dito nga buto. Kaya siya tabanga ko ninyo naigo ko. Dili mo taga laing lugar. Dito to sa saag ba? Matuwa sa kabawagas na padong. Ryan Sorote, News 5. Ngayon, binasaylo ninyo mga kapatid, paksa ng atong newscast sa rotational brownout sa Veco. Atong balikan ang report ni Juliet Hainar kabahin sa drug den sa Pulang Bato ning Nakbayan. Juliet, Sugilimi. Dinhi sa bukirang bahin sa Barangay Pulang Bato, Dakbayan sa Sugbo, usa ka raid ang gipahigayon sa National Bureau of Investigation ni atong Miyerkules, diin aduna sila'y nasikop ng 4 ka tawo nga giingong nalambigit sa ginadiling drogas. Lakip nga nasikop ang 23 anyos nga si Brian Ladesma, apan matod sa iyang amahan nga wa gyud kini labot. Di mo gitong soyo pa na. Ha? Di mo gitong soyo pa na. Siguro saan ito sa dad, wagi siya makuha. Hindi mo itong soyo. Natin mo, kaya lang siya sa buhay. Apan diyang gisusi sa News 5 ang ad sa baboy ug kining barong-barong sa pamilyang Ladesma, nagpasad kining mga tinfoil, lighter ug mga gagmayng pakete nga gituhang gamit sa pagsuyop ng shabu. Nasigtan sad namo kining mga batan-on diin ang usa kanila adunay dalang tinfoil. Gibana-bana sab nga 100 meters ang gilayon sa maong kubol sa Barangay Hall. Giangkon sab sa kapitan sa maong Barangay Hall nga dugay na silang nasayod sa maong iligal nga kalihukan sa ilang barangay. Kadad adlaw diri nga monitoring sa pulis, mag-ana na lang sila dinhi sa amo kay ang ako manggod sa una daghan pag kayo ang moso diri nga taga-Danau, taga-Liluan, Compostela. Dugang ni Velasquez nga nakig-alayon pagani sila sa otoridad hilabi na sa PIDEA kabahin sa maong problema. Try mo, ma'am, kung ka-report ani sa PIDEA. Ay, kanuman na, kadaghan man yung mag-assign. Ako, ma'am, no, din sa ako, adi ko magkulang sa pag-siman ini. Kaya mismo ganit, kining mga hintungdan ako, gining one-on-one. One-on-one sinin ako, bakang ginikanan ani. Nagtingasab si Kapitana kun nga nung adunay mga nadakpan nga dali ra kaayong makagawa sa bilangguan. Gani ni atong tuig 2011, naghimo sila resolusyon nga nag-request og police visibility sa maong lugar. Nya, doon na yung madak. Dihay ka, nabuyaan naman sa gihapon. Mamang ginay ang problema karon kay ang istorya pa ito sa Gordo. Ang PIDEA lagi ko no, ang dunay authority nga mudakop aning mga atong mga ingon aning kalihukan sa Cebu kay ang pulis ko no nagkinahanglan pa og kuan ngadto sa PIDEA. Gipasabot sa hepe sa Talamban Police Station diin nahisakopas ang maong dapit nga adunay sila gibuta nga pulis sa maong lugar apan Puro na mga warang. Nga lito lagi kayo. Pag nato kay parang mas bukid. Pero when it comes sa mga kanang mga accomplishment, taggan sa mga accomplishment na among na buhat sa mga datong sa NBI nga ilang dakpan. Ang amo, sobra pag-alit, tag-unong pakabok mga pusos. Naman tayo, kung ano polis sa barangay, nga, huwag masay reklamo ang barangay, ako masay, hindi na sige barangay visitation ito, huwag maingon nila, kuan, ang pulis sa barangay, huwag mo action. At masay, na may akong ipang detail na sa pulis sa barangay. Gi makaksab ni Jesto ang aligasyon nga dunay kalambigitan ang iyang mga sakop sa iligal nga binuhatan sa lugar. Padayon sab ang City Intelligence Branch sa ilang investigasyon ug giawhag sab sa hepe sa CIB nga pangutulan pa ang kampanya batok sa iligal nga droga sa maong dapit. Urging also kami sa Station 8, sa
kung pong effort sa anti-illegal drugs campaign. Rest assured lang, there is a part naman sa CIB, will be conducting some operations in illegal drugs also. Julie Tainar, News 5. Nagpadayon karon ang manhunt operation sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay sa suspect sa pagpatay sa usa ka babae sa BF Home Subdivision, Barangay Lawaan Uno sa maong barangay. Atong makauban karon live sa telepono si Ryan Sorote. Ryan, unsa man ang hitabuha? Attorney Frank, ilang suspetsado nga si Edson Detarino. Iyang gipatay ang 20 anyos na si Mary Jean Tarame. Ang pataglawa sa biktima na pagansud sa pansayan sa iyang amo nga si Teresita Gabison kapado alas 7 ganihang buntag. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan nga padung pang mag-walking si Gabison, ginagawa na niya makiti ang katabang nga si Tarame nga iya untang palutuon o pamawaalang ni ng duha. Gikan na ugoy sa amo ang iyang katabang sa ground floor aron susihon kini. Gisuwayan niya abli ang pansayan apan wa kani maabli. Nag-ilog sa pultahan si Gabison o ang giingong so na natasugya kung sa Mount CR. Diyang nablihan ang pultahan sa pansayan. Giingong ni Karatil o baga na suspect na si Detarene na nagpurong o kanya. Gisuwayan pa o tangtang ni Gabison ang tuarya pag-igura kini nga giwakli sa suspect. Samtang nakita ni Gabison ang iyang katabang na wa na magigo. Maong madling nanawag sa kapulisan si Gabison. Giingong dituok ang biktima. Nating iwanok na ang mga kanagsinuhan ng mga kabanay sa biktima kung ano na ay dugos sa pansayan. Padayon gihapon ay delegasyon sa kapulisan kung ano sa tinuod na gikamatyan sa maong biktima. Attorney Frank? Salamat, Ryan Sorote.